Ang sambingay mahitungod sa magpupugas, ni ana gayong gihapong adlaw, mibiya si Jesus sa balay og milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa daghan kaayong mga tawo nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay jutay raman ug dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang sa adlaw, nalawos ang bag-ong nanurok ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nangahulog sa dapit nga mga tunokong sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot o gilupig ang mga bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa maayong yuta og namunga. May namunga og balig isa ka gatos ka pilo kaysa natanom. Ug ang uban balig 60 ka pilo. Ug ang uban balig 30 ka pilo. Ug miingon si Jesus, busa kung aduna kamoy dalunggan, pamati.